Mayong buntag, kumusta? O karon na panibagong adlaw na sab no, sa tuang panag-uban. O ning higayon na agatong rumbo ang kining katapusang barangay sa Dakbayan, Cagayan de Oro. Mao ang barangay Tumpagon. Of course, atong pagpadayon sa Bugas gikan sa Good Samaritan. O higayon na no, nanukad ta sa unahan na gamay sa Lumbia, no? I don't know Lumbia pa ba nga area, but dinhi no, kining lugar na, no? So dinhi ta ni honong para pod nga maka-entrada ta. Og syempre ang atong bugas kompleto na dinhi ang Sophia, no? So muna ang atong bugas pastada na. Og syempre sab ang ato pong Zen Kahatol t-shirt, no? So kini blue ang ato ikubag kay lisod yung kayo nga ang kakahitabo manggod kasi miipita kay mo gamit tag green nga ikubag ingnon ta nga kampanya tang Carex, gamit po tag orange nga ikubag ingnon po ta nga campaign manager tang Ropos, o mo gamit po tag violet ingnon po ta nga kapartido po tang Swan, o gamit po tag ilong ikubag Borino pod paita. Pero kini blue murag walay lokal ani, no? So sige, ubanta adto ta sa may barangay Tumpagon na. Ni higayonan na nata dining dapitas may Baluarte Elementary School. Og sige, padayon ta. Og karon no nanata ring dapita siguro nanas mga 6 minutes no ang atong gilatas gikan ditong dapitas may Sintos barangay barangay Lumbia. Og sir, barangay Tumpagon eh? Oh. Salamat sir, salamat. Yes sir. So mo ni no, sakto. Actually dili ni first time nga nakanitag Tumpagon. Dili siya first time pero lagi malipat mong gud tanya. Sumala pa ni sir atong gipangutan na layo pa daw kuno kayo. Ngayon ana yun. Pero bahala ning layuan eh, no? Sige, padayon ta. Nanata din nga pita no, sa barangay Pagalungan no. Pinana may lakra nga Pagalungan Elementary School. Og so dito pala atong gilabyan daghan na no nga mga kaning dalan nga nabitay keep makaning paliko, no? So importante kini signage ba. So muna nga sige padayon ta. Ata din hinapitas may lower 3 Pagalungan, no, Cagayan de Oro City. O gato pong nabantayan no, na sapa ring dapita. Wow, nindot kay magkatitag sapa. Although lubog karon siguro gaulan no, dito sa bukid nga bahin. So muni ang area ato yung paliko ra ba gyud, no? Sige, lahos ta. Nanata dito sa may tulay sa Pagalungan, no? So sige, lahos ta. Yung tagamay dito sa tulay, no? So natay kita nga gapanglaba dito dapit oh, papo kayong sapa oh, lindot kas kamati oh. Sige, lahos ta. Wow, nindot kay ang view, no? Nani dapit unahas Pagalungan. Oh, I don't know kung maklaro ba diha sa tuang kamera kay lahi man guning GoPro, no? Kay wide kayo so di tingin kay ni maklaro, but katong mga riders labi na nga hilig og mga tsada nga view, murag labaw pa dis New Zealand, no? Tsada gigay diring dapita. Kung napalan tay drone, ang problema total ng drone kay so libagbag man to maglahi man tog magbut-buot man tog ligo. So wata nagdala, but tsada gigay diri oh. Tsada gigay ang view, no? Samot na og ma-develop ni guwapo ra po na rabay kuan diri magpatag-patag gamay. Pwede gyapon ni view deck, no? So libre pa, wala pa kuan diri 200 pesos nga parking fee. So muna nga siguro atong mga magkabisita mula sa Tumpagon inyo ning malabyan, no? Nadiri dapita kini nga area kini. So unsa bay timilhanan ani atoy balay nga kuan no, gamay. So mo ni ang area. Wow, sige, mulaos ta sa barangay Tumpagon kay medyo layo pa daw pero why problema, okay kayo.
sunata nanaka din sa may covered court sa barangay Taglimaw. Lagi naglibog ko ka sa baling barangay. Ito may placard pero ito na barangay council nasa unahan. Nakasulod jud sumunang nakabalutang nga Taglimaw na ni siya. So distansya pag ditong barangay itong Pagon sa Vera. Nanata din dapitas may Taglimaw Elementary School. Shout out sa mga estudyantes may estudyante teachers, no? Principal sa garis may Taglimaw Elementary School. So nagkahapit tani nga dalan, no? Kay malabyan man nato padung Tumpagon. So na ay kandire, no? Giharangan na nila. Amot mura og nakugno man tingali ang ali-ali ko kaningani butan niya. Gisunahan no, wala na. Nawala na si delikado kayo. Nananggani siguro ang initiative ni sa barangay. O sa zone or city leader. Basin og katong mga government agencies, no? Concerned government agencies. Kung naglantaw man mo karon, shout out ninyo, no? Basin pwede nato ni mahangyo na inyo kining hatagag pagtagad. At least nga mapalipay po nato mga katawhan din kay hadlok di kayo, no? Labi na nga mga motorista, labi na ulan-ulan, bigyan sandalan. Lisod jud kay ni. Semonya nga. Lahos ta may sakyanan. Sige kay medyo tandalan diri mo gini nga dalan sukad dugay na ni naguba. Unsa ni nga barangay? Kabalang ay barangay city man din Kabalang. Unsa nga barangay? Tuburan. Tuburan ni siya. So Taglimaw Tuburan din ba? Sige na yung sticker, makita yung sticker. Sticker then kahatag sticker. Shout out. Singalan? Jason ikaw. Jupin. Ayan naman. Sige, shout out to. Padayon ta. Sige, salamat ha. Salamat. Prior pa lang, no, dito sa may Pasuluret sa barangay Pagalungan, nanay mga daot dito nga dalan, batwa lang nato nabiyihan, no? Unya, nanapon ni diri sa unahan. Nasab. Guba gyapon ni siyang dalan. Delikado tayo, no? Paliko ra ba? Tayo ba? Siguro, lumis baha or adi na po gumingon na substandard, no? So sa nagpakadi kami wala ko na ko na substandard ni ang walang hangyot ta nabasin pwede niyo ni matiman, no? Sige tingnan namin nyo kaya rong at least for bitaw matag mo na mo as good Samaritan. Sige padayon ta naanap pa karon din sa may Tuburan, barangay Tuburan kay man nyo Tuburan Elementary School. Medyo distansya sagad ang barangay Tumpagon. Hala sige. Pero mao po ni ang view, no? Unahan dito sa may barangay Tuburan. So wow. Pagkatsada kayo. So naday mga nindot kay nga talan-awon, no? Nga dire sa bukid gabahin sa tong syudad sa Cagayan de Oro. But wala lang na diskubrihan. Tsada kayo. Sige, laos ta. Yang bugas na to gahulat ng matag. Bira pagkagwapo kay diring lugar og dinita magtambay siguro kanang hapit di bitaw muilog ang kangit-ngit. Panawas ka punon og muilog ng kangit-ngit nga tambay ka dire pagkalami igitingal ka sa mga ba. So hindi na pa tsada. Sige lahos pata nanata, no? Diring kapita sa may Pigsagan. Kini nay nakabutang barangay Pigsagan. Master gigi ang nakakuha niyo nakahimo ani nga idea, no? Wala filter niyang tubig pero napoy nakapait diri sa bang guba na sa dalan. Kahadlok tayo. Grabe mo ang guba na dalan dito sa bukirang bahan sa Tangkiyad. Naota, no? Sublay, shout out sa mga opisyal sa Lakbayan sa Cagandero o sa national concerned national government agencies. Kasi kung hindi mo mahangyo rin ito no? Kung dili mo, may mo. Pero basin di ay, no? Makalantaw man ng video. O promise ako sa inyo, kung inyo ning hatagas pagtagad,
Only shout out mo kung itag mo na mo as Good Samaritan sa Team Zen Kahatol. Ha? Sige, padayon ta. Nangata din sa may covered court sa Barangay Pigsagan. Okay, ito may nakraw Pigsagan. So, sige, kay medyo distansya pa. Dira. Na anapod ta no, ani nga classes dala no, yung ito yung pangutan anda. Na asa ba dapit ang barangay Tumpago na ni. Kaya dito palipat pa dito. Sana tabi na. May muntag. Ada pa Tumpagon? Ada Tumpagon? Ay kani mo ni Tumpagon eh. Sige sige, selamat, selamat. So, ada di dalan, no? Patuulan ta. Okay. Tsada gyapon kayong view diri yo. Na dito sa unahan ay payag-payag. Sige, ubay tag nalabgan nga mga payag-payag. Sakit atong boat ba nga lagi ato rang galabyan kaya saan man nga panta pictures pa no dili pa kay nga nagka daghan atong pundo munang pinili-pili pag gid ang atong matagas bugas. Sige lang maabot ra gyapon panahon no nga daghan ang mutabang panato daghan pang mga Good Samaritan ang mupatimaw no para nga pangtunulan taning tanan nga mga angayan. Actually di man gid nato matubag ang ilahang mga problema batang tuwa lang din na mapa-inspire nato sila no? Nga padayong magpakabuhi sa kalibutan taliwala sa mga pagsulay na ilang masagubang. Sige, padayon ta dito sa may barangay Tumpagon. Wow, nindot king mga kahoy kung ako masayop ano siya mga palkata tada kay nakahatag yung kalandong sa palibot. Sige, lahos. Wow, nindot kay I don't know kung tourist spot ba ni siya. Pero possible. Kung mahimo ning tourist spot. Kay tsada gyapon kay view diring dapito nga bukid. Mura gyapon siya view date but patay na dunggan. Patay na kita na open for public ni siya. Pero tsada kayo pink kay agi pink ba ni? So sige, padayon ta sa tong rumbo. Another wow no nga view astilan pagkapatsada di kayo address bukid sa Cagayan de Oro. I don't know Cagayan de Oro pa ba gyapon na diha or part na Lanao. Sige, lahos tata. O nga karon na finally no nakaabot na gid ta dinhing dapitas barangay Tumpagon. Mao ni ang Tumpagon Elementary School. Sige, dinhi na ta na atong ipangtunol ang bugas gikan sa Good Samaritan ngadto na sa tumakaigsunan nga mga angayan. Og inyo makita ang mga video sa sunod na to nga pag-upload. Daghang salamat. Okay, akong kuno no, ani nga buntaga, salamat kay giabot gyud si akong sa amigo nga si Jean Kahatol sa pag-ani sa among barangay. Sa tuod layo ka among barangay aron sa pag hatag kay adunay nakita niya nga among residente diri nga ang gyud pagatagaan tungod sa kalisod pod sa ilang kaimtang. Og nakita pod niya nga lisod pod ning mga tawanan mo na gidala siya karon sa bugas para sa paghatag sa maong mga tawo nga tulo ka tawo ra ni karon ang naa pa. Pero kuan pa kuno siya basin sa sunod panahon katong mo palo sa iyang page murag matagaan pa. So nini nga buntaga salamat kayo o welcome gid kay diri sa among barangay sa barangay Tumpagon. Akong amigo nga si Jean Kahatol. Salamat kagawad Ziger Alingdom og shout out. Sige, shout out sir. Ma'am. Shout out. Okay, sige. Shout out ko nga mga amigo din sa Science Landfill. Salamat. Okay, sige. Salamat. Shout out mo dahil mo. Og karon do na dinhi sa may barangay Tumpagon ang mga maanyag nga mga kababayan ni Sir kagawad Ziger. Okay, sige, shout out ma'am, shout out. Siara. Sige, patangsan ako niya. Sige, shout out. No? Shout out ko sa akong mga siling. Sa kanunay kita nagtuo
ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.